pamilya among uwahing paghatag kaninyo sa mga sugilanon nga among gibantayan sul sa usa ka semana gikan sa lain na rehiyon sa atong nasod. Ako si Annie Perez ug kini ang TV Patrol Regional. Nagputos og baga nga abo ang pipila ka barangay nga duol sa Barangay Mayon sa Albay human nga ni alboroto ni sa niaging semana. Nakuha ng video ang pagbuga og abo gikan sa bulkan ug hinay-hinay ning nahulog sa pipila ka lungsod ug distrito. Halos zero visibility kung wala na makita sa Kamalig Bypass Road sa Barangay Salugan. Hinungdan nga naglisod ang mga motorista. Naputos sab sa abo ang mga pananom. Matod sa PHIVOLCS, dunay minor strombolian eruption o hinay ngadto sa kasarangan nga pagbuto sa bulkan nga nakipagawas og lava ug volcanic gas. Duna say lava collapse nga nimugna og pyroclastic density current kun uson sa may Milisi Gully. Sa ihap sa Albay Provincial Agriculture Office, moabot og 4 milyones pesos ang danyo sa agrikultura sa mga lungsod lang sa Daraga ug Kamalig. Gibana-bana nga moabot og 6,000 ka panimay ang naapektuhan sa ashfall. Labing daghan sa ginubatan diin 44 ka barangay ang naputos sa abo. Nagtigom ang mga heads of state ug mga delegado sa mga nasod nga nasakop sa Association of Southeast Asian Nations kun ASEAN sa ika-48 nga summit dinhi sa Subo. Gituki sa Leader Summit ang lain-laing hagit sa mga giatubang sa mga miyembro sa ASEAN isip usa ka rehiyon. Lakip niini ang krisis sa enerhiya tungod sa kagubot sa tungang-tungang silangan, krisis sa politika ug kagubot sa mga utlanan. Nagabot-abot ang mga delegado Miyerkules pa lang. Lakip ang pipila ka mga head of state sa gunsundayon ng mga ministerial meeting niadtong Huwebes. Lakip ang panagtigom sa ASEAN Economic Community Council, foreign ministers ug ang Political Security Community Council. Gisundan ni sa mga tigom sa mga state leader sa mga nasod nga lakip sa ASEAN pag Biyernes. Gisugat mismo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ug First Lady Liza Araneta Marcos ang mga bisita sa Mactan Expo. Atol sa plenary session sa summit, gipahimug-atan ni Presidente Marcos Jr. ang bilis sa kolektibong lakang ilabi na nga nagkainit na ang kalibutanong tensyon. Gituki sab ang Lead, Sail, Rise framework isip usa ka pamaagi sa pagsulbad sa mga problema sa rehiyon. Nakakabot og kasabutan ng mga leader sa nasod bahin sa ASEAN Declaration on Maritime Cooperation. Tumong ang pagpalig-on sa pagtambayayong sa mga nasod aron dungan nga sulbaron ang mga isyu sa kadagatan. Giplanuhan sab ang pagpatukod og ASEAN Maritime Center sa Pilipinas. Matud ni Pre Marcos Jr., tumong niini nga usahon ng opisina sa mga kalihukan, programa ug monitoring nga may labot sa maritime sa ASEAN. Samtang nisuroy sa Cebu City si Timor-Leste Prime Minister kay Rala Shanana Gusmao. Kini human niya makauban sa unang higayon ang mga leader sa ASEAN isip full-fledged nga miyembro sa asosasyon. Samda ng 22 ka individual human nga nibali ang gisakyang jeep sa Reina Mercedes Isabela niadtong Huwebes. Sa investigasyon sa pulis, gisubay sa jeep ang National Highway nga bahin sa Barangay Talungan paingon sa Iligan City, diha nga naigo ang likod nga bahin ini sa ni-overtake nga AUV. Sa kakusog sa panagbangga, nawad-an og kontrol ang driver og nibali ang jeep. Gidaladayon sa tambalanan ang driver og ang laing 21 ka pasahero na puro mga nurse. Naana sa kustudiya sa pulis ang driver sa SUV samtang nagpadayon ng investigasyon sa insidente. Nakalas ang usa ka babae human gidulit og pusil sa Pigkawayan, Cotabato. Matod sa Pigkawayan Municipal Police Station, nagpalitra og sudan ang biktima dihang giduol sa duha ka suspect dayon gipusil. Dead on the spot ang babae samtang nakaipsot sa nahitabuan ang mga suspect nga nisakay og motorsiklo. Padayon nga gisuta ang motibo sa krimen ingon man kun kinsa ang mga suspect. Gibida ang mga mabulokon nga mga float nga hinimo sa mga residente sa tinuig nga pagsaulog sa Sakayan Festival sa Isabela City. Lain-laing disenyo nga nagpakita sa kultura ug tradisyon ang tema sa mga float sa Parada Sakayan Festival nga lakip sa kasaulugan. Dunay disenyo nga sarimanok, mga simbahan, lakip ang lain-laing kultura sa lain-laing indigenous group, lakip ang mga badyaw. Gisaulog sa Sakayan Festival ang pagkatukod sa Isabela isip usa ka dakbayan nga mausay sentro sa Basilan. Sa among pagbalik, pipila kadapit sa Eastern Visayas gitay og linog kanaugmang pangbalita at ang isa pagbalik sa TV Patrol Regional.
Nagtayog og magnitude 6.1 nga linog ang pipila ka dapit sa Eastern Visayas ni adtong Lunes. Ang sentro sa linog ang lungsod sa San Julian. Nagdinaganay pagawas sa gym ang mga tinun-an sa Silvino Lobos, Northern Samar. Ibakwit sab sa open grounds ang mga tinun-an sa Eastern Visayas State University sa Tacloban City. Effect ini ma'am. Nangatagak sab ang mga baligya sa usa ka tindahan sa Motyong, Samar. Natumpag ang pader sa usa ka balay sa lungsod sa Giabong. Luwas nga nakadagan pagawas ang mga mulupyo sa lungsod sa Dolores. Tamdan ng usa ka batang babae human nga matagakan og imahen sa Santos dihang nisugod ang pagtayog. Dali hinuon siya na tambalan ug gidala sa tambalanan. Samdan ang 14 ka individual human nga mibangga sa Center Island ang ilang gisakyan nga van sa Pantucaw, Davao de Oro niadtong Biyernes. Matod sa mga pulis, gikan nag-outing ang mga biktima nga managparyente. Dihang kalit nga nibuto ang ligid sa van. Dayon ni bangga sa Center Island sa barangay Tambungon. Lakip sa nasamdan ang mga bata nga nag-edad 1 ug 2 anyos. Duna sa duha ka biktima nga kritikal ang kahimtang karon sa tambalanan. Human nakasinati og ashfall ang mga residente nga naapektuhan sa pagbuto sa Bulkang Mayon, dunay mga mulupyo nga nihatag og libreng palimpyo sa Kamalig, Albay. Gitanyag nilang Eduardo Nova ang libreng car wash. Kinihuman nga giduol siya sa mga nagdala og sakyanan nga magpalimpyo sa windshield, headlight, taillight ug mga bintana nga napuno sa abo. Gitabangan sab niya ang iyang mga silingan pinaagi sa pagmandar sa trapiko. Gikalipay nila ang iyahang pagtabang aron mahimong luwas ang ilahang pagbiyahe. Nangalisbo ang humot sa buwak sa Sampaguita sa lain-laing kalsada sa Lubao, Pampanga atol sa pagsaulog sa Sampaguita Festival sa niaging Domingo. Nisalmot ang mga residente sa float parade gikan sa San Agustin Church hangtod sa munisipyo sa Lubao. Gikalingawan ang mga mamugnaon nga mga float nga ang mga disenyo sama sa Sampaguita. Gawa sa floral display, gipakita sab sa mga float ang hugot nga pagtuo sa mga taga-Lubao. Nagpasikat sab ug sayaw ang mga batan-on nga gikan sa 44 ka mga barangay. Gihatagan og ikaduhang higayon sa kinabuhi ang usa ka fur baby nga dunay kakulian sa panglawas sa Angeles City, Pampanga. Matod ni Bayan Patroller Ann Oliveros Lozano, naluwas sa iyang amahan ang giabandonar nga itoy niadtong Pebrero sa usa ka basurahan sa barangay Malabanyas. Nakitaan sa ilang pamilya nga duha na lang katiil ang naa sa itoy. Bisan pa man nga dunay kakulian sa panglawas, wala nagduha-duha sian nga atimanon ang iro nga iyang gipanganlan og Mochi. Human ang 3 ka buwan nga pag-atiman, lagsik na si Mochi nga naghatag og kalipay sa kinabuhi sa kabanay nila, Ann. Gihatod ang grabing kilig sa usa ka unique wedding proposal sa long distance nga manag-uyab nga gihimo sa Mount Pulag. May clearing ba? Meron! Ituro ko! Saksi ang Sea of Clouds dihang giagda og kasal sa seafarer nga si Demuel Demrel ang iyang kapikas nga miyembro sa Philippine Coast Guard nga si Gerha Jen Peña Florida. Tunga-tunga sa ilang pagkatkat sa Mount Pulag, abi ni Gerha nga talan-awon ra ang ilang kuwaan og video sa tour guide nga si Kuya Blue. Apan sa pag-atubang niya sa tulo ka tour guide, duna nay gibit-bit nga banner nga naay suwat nga pangutana, "Will you marry me?" Niluhod sab ang iyang pares nga nagbitbit sa engagement ring. Matod ni Demuel, iyang gipangali ang anindot ang panahon ug mopakita ang Sea of Clouds sa ilang ikaduha nga pagkatkat sa Mount Pulag alang sa iyang proposal. 4 ka tuig ang ilahang long distance relationship. Among pahalipay nilang Demuel ug Gerha. Ug sa makausapa maoto ang mga mahinungdanon nga mga sugilanon ug mga balita nga among gibantayan sud sa usa ka semana gikan sa lain-laing rehiyon sa Pilipinas. Ayaw mo gihapon magpauwahi sa mga balita. Magpabiling na sayod. Mag-like, share, comment ug subscribe sa official na YouTube channel sa ABS-CBN News ingon man sa iyang lain nga social media account. I-scan sab ning QR code alang sa YouTube playlist. Kaliwa sa mga hagit among ipaambit ang gugma, kalipay ug paglaom ngadto sa usag-usa. Ako si Annie Perez, hangtod sa atong sunod nga panakita. Daghang salamat ug padayon kapamilya.